Nabutang sa alanganin ang pagtrabaho sa Cebu Bus Rapid Transit Bus Station diha sa Osmeña Boulevard, human gimando sa Konseho ang pagpahunong sa civil works niini tungod sa giingong kakuwang sa documentary permit. Ang Office of the Building Official Konseho gimanduan nga moisyog cease and desist order ngadto sa kontraktor sa maong proyekto. Ania ang report. Mao kini ang maaninaw diha sa may Osmeña Boulevard ning dakbayan sa Subo kung ikaw magatubang sa Cebu Provincial Capital. Usa ka nindot nga edipisyo nga nadeklarar nga usa ka National Historical Landmark sa National Historical Commission of the Philippines kon NHCP ni adtong tuig 2008. Apan karon nabutang kini sa kakuyaw nga ma-photobomb sa kasamtangang nagpadayon nga konstruksyon sa usa sa mga bus station sa Cebu Bus Rapid Transit kon Cbrt project. Kini ang nagpaaghat sa Konseho sa Dakbayan sa Subo nga magpasar og resolusyon paghangyo sa Office of the Building Official Konseho nga isyuhan og cease and desist order ang pagtukod sa maong bus station. Si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia mao'y nipadangat sa maong issue ngadto sa Konseho sa iyang gihimong privilege speech atol sa ilang regular session ni atong adlaw Miyerkules, Pebrero 28. An impending permanent desecration of one of our most recognizable and valuable cultural assets here. A historical, political, socio-cultural landmark that survived a world war, the ebb and flow of our political tides, and the ravages of time for 8.5 decades. Si Garcia nga mao'y chairman sa Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission, CONCHAC, miingon nga ang maong pagtukod sa bus terminal nakalapas sa pipila ka mga heritage laws nga nagproteher sa mga cultural ug historical sites. Usa na niini ang Cebu Provincial Capitol Building nga gideklarar usab nga usa ka important cultural property sa National Museum of the Philippines ni adtong tuig 2020. Ang dalan Osmeña Boulevard ug ang Fuente Rotunda nahimo sab nga mga important cultural properties as built heritage base sa Republic Act No. 10066 kun ang National Cultural Heritage Act of 2009. Base sa maong balaod, ang built heritage gidefine isip architectural and engineering structures such as but not limited to bridges, government buildings, houses of ancestry, traditional dwellings, quartels, train stations, lighthouses, small ports, educational, technological, and industrial complexes, and their settings and landscapes with notable historical and cultural significance. Dugang niya nga ang Provincial Capitol Building adunay Grade 1 protection diin kung adunay mga proyekto sa gobyerno nga makaapektar niini, kinahanglan kini ikonsulta ngadto sa NHCP. Even as I speak, builders are tearing down a segment of Osmeña Boulevard to erect a structure of steel and stone installed for utilitarian purpose, but at the expense of a legally protected national historical landmark and important cultural property. Mr. Chairman, colleagues, there is a photo bomber in the making, and it needs to be stopped. Buod sa Konseho nga ang mga proponent sa Cbrt project mangita og alternatibong solusyon nga di makaapektar sa maong heritage area ug ang maong bagong plano ipaaproba una sa Konseho, sa CHAC ug sa National Commission for Culture and the Arts. Gihangyo sab nila ang CHAC nga makikoordinar sa ilang counterpart dito sa Cebu Provincial Government sa pagpangita og laing disenyo nga dili makalapas sa mga heritage laws.